Mayong buta mga kaigsunan og happy Sabbath day sa tanan. Ang buntag. Sa makausap pa ako ginaabi-abing tanan dinhi sa atong padayon nga pagtuon sa matag Sabado sa atong lesson review og sa gyapon akong kauban ang akong partner Elder Dudong Tiogon og ang matag usa ako nasayod nga karong adlaw nga Sabado atong naangkon ang kalipay. Ug gani sa tanan nga makaigsunan nga naa sa atong live, Facebook live, sa atong YouTube channel, nga sa kanunay nagauban ka nato din matag Sabado sa atong panahon sa pagtuon. I hope karong buntaga, kitang tanan atong naangkon ang blessing sa Ginoo nga sa din sa gyapon kita magpadayon sa pagtuon sa atong lesson. Sa karong panahon na mga igsoon, nagapadayon gyapon ang atong pagtuon sa third quarter nga adunay tema in the crucible with Christ. O gani nianda karon sa lesson 7, indestructible hope. Apan before sa pagpadayon sa atong lesson karong buntaga, akong hangyon si Brother Dudong alang sa pagampo. Magampo ta mga igsoon. Balaan nga Dios nga naka sa imong kingharian sa kalangitan. Daghang salamat Amahan sa lain na sab nga adlaw nga pahulay mga kanamo. Aniya kami Ginoo sa panahon sa eleksyon. Among ginahangyo ang imong kaalam, ang imong presensya. Samtang kami magatuon sa tema ni Ginoo. Hinaot among masabtan ang imong pakiguban kakanamo sa mga kalisdanan sa mga pagsulay nga among magian. Panalangin ni ang mga kigsunan nga namati uban sa mga kigsunan usab nga naa sa online. Panalangin ni ang mga iglesia ug salamat sa pag-iuban kakanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus among luwas. Amen. So once again, mayong buntag sa tanan ug happy Sabbath day. Ang atong memory text karong buntaga mga kaigsunan makita kini sa Roma 5 versikulo 5 nga nagaingon, og dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato nasayra nato nga gigugma kita sa Dios. Gani mga kaigsunan ang atong pagtuon sa atong lesson karong semana kini makahatag kanato kung ang kitang mga katawan nga Kristohanon unsa man atong pagabuhaton nga adunay tinud-anay nga pagtuo sa atong kagulingon o sa unsa pa maagi nga ato kini maangkon kining pagtuo o kini makahatag kanato og strength sa atong pagkinabuhi naning kalibutan. So kung kita mag-focus yun sa atong pagtuon karong buntaga ato kini masayran karong buntaga mga kaigsunan. Ug gani ko ato pagisgutan ang meaning sa hope kini usa ka pagbati sa pagpaabot og tinguha alang sa usa ka butang nga mahitabo. Sumala sa 1 Corinthians 13 verse 13 gaingon din na nga paglaom usa kini ka pillars no Patakuranan. kanang ingon nato nga murag kanang takuranan no sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Kauban kini sa pagtuo og gugma. O gani giskutan po din nga kining hope or paglaom usa kini ka importante gyud nga angay nga makit-an sa atong kaugalingon sa pag-atubang ngadto sa mga troubles or mga sufferings nga atong maangkon sa atong pagkinabuhi aning kalibutan. Kini usa makahatag nato og strength or motivation nga kita magpadayon sa atong paglaga diha sa atong Ginoo. So kung atong susiyon Brother Dudong, ang meaning sa hope usa ka pagbati sa pagpaabot og tinguha alang sa usa ka butang nga may tabo. Usay makaingon ta pagbati madayon ni. Dili ba din nato mo-consider kini nga kinaiya? Usa kay imong pagsabotan ni Brother Dudong? Sa ako nga personal nga pagbasa kining gugma, pagtuo ug paglaom usa ni siya kagasa sa Dios sa ato. Kay ingon nga tawhanon kining gugma sama sa gugma nga gipakita sa Dios sa ato. Pagtuo nga mula hutay, paglaom nga mo padayon bisan sa kalisdanan, dili na maoy kinaiya sa katawan. So siguro pagbati nga magadala nato sa pag-ugmad nga mahimo natong kinaiya o mabatasan. Apan gikinahanglan nga kining paglaom nga nagasukad sa insakto nga source. Ingon dito sa Isaiah 40 verse 31, those who hope in the Lord will renew their strength. Meaning, bisan
ang paglaom adunay dakong kadaugan sa Kristohanon, kay ang pagtuo magpadayon kung adunay paglaom nga giangkon sa unahan, ug ang gugma magmalig-on kung inubanan sa paglaom nga adunay kausaban nga makuha unya sa tao nga imong gitagaan sa gugma. Busa dire ato makita nga sa titulo palangdaan nga dili mabungkag nga paglaom, meaning kanang paglaom nga nag-angkor, nag-angot diha sa Dios, mao nga paglaom ang ato gikinahanglan nga maseran. So ganay ba dodong kung atong tan-awon pag-ayo, adunay mga biblical examples nga atong pagatunan base usab sa atong lesson this week nga makahatag usab og katibayan sa atong kapanahonan nga kung giunsa nila sa ilang kapanahonan, nga nakita ang Diyos sa ilang kaugalingon, giunsa sila sa pag-challenge sa Ginoo nga ma-develop ang kining giingon nato nga dili Kinaiya. mabungkag nga pagtuo o kanang kinaiya nga adunay tinudutanay nga pagtuo diha sa atong Ginoo. So atong unahon si Habakuk. Si Habakuk nakakita siya og paglaom diha sa atong Ginoo. Kung atong susihon ang Habakuk, tulo lang ni ka chapter. Tulo ni ka chapter. Apan ang first two chapters kana dialogue between gikan kay Habakuk ug ngadto sa atong Ginoo. So during this time, ang mga Israelites under captivity sila, nasa sa exiles under the Assyrians during that time. So ang book sa Habakuk nagsugod gyud nga adunay complain si Habakuk sa ilang sitwasyon during that time. Ilan na experiencean ang mga violence, immorality, destruction, disputes, injustice. Apan nabati ni Habakuk nga murag wala may Ginoo nga nagatiman ka namo, asa may Ginoo during this time. Apan ang Ginoo nagtubag kanila nga makita nato nina sa Habakuk 1:5 ngadto sa 11. God's response is quite worrisome. Ingon ang Ginoo, everything is getting worse. So ko di ka makayawan na nga nag-uol na si Habakuk sa ilang sitwasyon, napamaingon lang ang Ginoo nga ang sitwasyon musamot pa gyud. Musamot pa gyud ug ka grabe. Ayingon siya din na, the Babylonians will carry away the people of Judah. So mas may labaw pa. Mas kuyaw pa yun. Wala yung solution sa ilang kagulana. Apan ang kanindot sa Habakuk 2, ingon adunay pag-igsaan ang Ginoo. God's promise of destruction of the Babylonians. God has promised the Babylonian will be finally destroyed and the people of God will be liberated. So bisag sa Revelation makita nato nina nga nagsulti nga adunay kaluwasan sa uling pagbalik sa aton Ginoo. Adunay pagkabungkag sa Babylon. So dinhi nakita nato nga ang inspired sa problema nga gipresenta ni Habakuk ngadto sa Ginoo sa sitwasyon nila, murag wala gi solusyon. Walay paglaom. Nga bisag ang Ginoo yung nga mas magrabe pa gyud na. Kay ang Babylonia pagka sulungon ang Assyrian. Apan ang pagigsaad sa Ginoo naganaay pagigsaad sa Ginoo nga ang kining tanan na ay katapusan o katumanan sa adunay panahon nga sila pagluwason. Sumala sa chapter 3. Ang gihimo ni Habakuk, all praises was given by Habakuk to God as a result of God's promises. Kaya naman, iyang nasabtan nga luyo sa mga katalagman, kadautan, kasakitan ug mga dili maayo nga mga eksperyensya nga ilang naagian tungod sa ilaw sa gani paglapas sa Ginoo, ang wala nila pagtagad sa balaod sa Ginoo, ang wala nila pag-ila sa Dios nga maoy nagluwas kanila o nag-amuma kanila, gitagaan sila og sitwasyon nga wala nila masabti, sitwasyon nga mismo sila niangal na sa ilang pagkadautan. Apan ang Dios wala pa nakontento sa mga mulo nga iyang naangkon tungod kay nakita sa Dios nga ang ilang pagmulo resulta lang sa kasakitan apay wala pag kausaban sa ilang kaugalingon. Muna nga ni ana ang Dios nga dili pa na mao. Aduna pay mas bugat nga kasakitan nga bisan ang Assyrian nga lupig ninyo
ang Babylonian usab maghimo kamo dito nga mga binihag. Apan luyo ni ana adunay saad sa libro ni Jeremiah nga bisan sa ilang pagkamakasala og mabinihag sila sa nasod sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig ang Dios nagsaad nga papaulion gihapon sila. So sa ingani nga sitwasyon brother to, ang mga tao nga naga-complain, ang mga tao nga nagaangal, asa ang ilang paglaom karon nagasukad. Kung nasayod sila sa propesiya, then aduna sila paglaom apan sa wala nasayod, ang ila lang yung maambit ang paglikramo, ang pag-angal at tubangan sa Ginoo. Yeah, tama kina Brother Dong, kung wala sila nasayod about sa itong Ginoo, walay source sa ilang paglaom. Kay sumala sa atong leksyon nga ang kining paglaom kini magikan usab sa atong kaybalo kung unsa atong Ginoo. Yes, Unya yes. maskutan nato na sa last part sa atong lesson review. Okay. Apan ato nakita din sa kapanahonan ni Habakuk nga siguro during that time bisag nagmatinumanon pa mga katawan sa Israel, wala ka po'y kasiguruhan nga ibalik dayon sila sa dito sa Jerusalem kung asa sila magikan. Wala kasiguruhan. Yeah. Ang kanindot na din nga bisag sa ilang sitwasyon nagpadayon sa pagkasala apan ang Ginoo wala gyapon nagbiya kanila. Nagpakigsaad gyapon ang Ginoo in spite sa kining mga dili maayong binuhatan nga ilang gipakita diya sa Ginoo nga during sa ilang pag-exile. Apan ang Ginoo nahigugma gyapon alang kanila. Through Habakuk no nga nakig-istorya sa atong Ginoo, ang Ginoo usab naghatag og pagpasalig kaniya pagigsaad nga adunay gyud katapusan ang kining inyong mga kasakit na angkon. So proceed ta ba dudong sa ikaduha nga example nato dinhi. Si Job nakapangita usab og paglaom diya sa atong Ginoo. Kung atong susiyon pag-ayo ang libro sa Job kini nagsugod kini ngadto sa personal tragedy, no? Ato hibawan nga nawala ang tanan kaniya, iyang mga iyang mga anak nawala tanan, Kagtangan, except lang nga nabilan iyang kagulingon o iyang asawa. Apan na based sa story ang iyang asawa nagsuggest usab nga iyang i-course ang Ginoo Itong luhod. og mamatay. Magpakamatay na lang. Pagkamatay na ka kay murag wala may Ginoo. Wala na to mga anak. Akong mga anak nahigugma na ako, nangamatay tanang naa sa ato, nangawala na. So nagsuggest ang asawa nga i-course ang atong ang Ginoo og pagkamatay. Apan tungod niya na after sa iyang asawa, misunod na sa discussion ngadto sa iyang mga higala. Og dito sa mga higala niya, adunay mga pagsukit-sukit ba? Ano sa may ka base kung adun na kay mga sekreto din na nganong ana may Ginoo nganong murag wala na may kaluoy ang Ginoo sa imo gikuha naman tanan. Ano sa may ka imong sala nganong perting dako ang siguro na nganong wala may gyud ka gitabangan sa Ginoo. O gay na dinhi mahibawan nato dinhi mga kaigsunan nga ang Ginoo during the time silent na gyud, wala ni say pakikistorya during that time. Throughout discussion gikan sa asawa o bisag pa man ngadto sa iyang higala. So apan sa Job 38 verse 2, may baon nato din na nga God appears and speaks. Ingon na Ginoo, kinsa man kining mga tawo nga nahatag og darkens counsel by words without knowledge. Kinsa man kini sila? Ang ingon sa Ginoo sa verse 4 ngadto sa 6 ingon sa Ginoo, Job, kinsa man ang naghatag og hope which gives him hope even all of his questions are not answered. So during that time Brother Dodong, wala gyud pagtubag nga klaro din na sa kay Job in spite sa iyang question. Apan makita nato din ang ingon sa Ginoo, makita sa verse 4 ngadto sa verse 6. Ingon na Ginoo, where were you kung sa panahon nga kining foundation ni aning kalibutan? Ako gito ko kalibutan. Gitukod. Asa man ka? Nagpadayon ang Ginoo. Tell me, kung doon na ba kay kahibalo, kung unsa kadako kining kalibutan, ang measurement na aning kalibutan sa pagtukod ni ani. Nakahibalo ba ka? Kinsa ba ang naghimo o stretch ni aning line gikan hindi paadto dito? Sa east ug sa west, north to south.
what were its foundation fastened? Mm. Kinsa man ang naglaid sa ilang cornerstone. Mm. So amo Patukuran ni na. mga pangutana nga bisag si Job dili niya matubag. Apa during the time sa verse 3, chapter 42 verse 3, Job acknowledged that he doesn't really understand God. Mm. So before God's question, his own question seems insignificant. He is satisfied because now he knows God better. So sa verse 5, murag na nasatisfied na siya sa mga pag-question sa Ginoo. Kay base sa question sa Ginoo, nasayod siya nga Ginoo nakaibalo pag yun. Mas sobra kaniya kung unsang maayo angay kaniya. Ang nindot sa sugilanon ni Job nga akong nabasa, Brother Randy, sa diha nga ang iyang asawa, iyang nakitaan ang kabtangan nga wala ang mga anak nga matay ug si Job na sakit na, ingon niya, tungluha ang imong Diyos. But Job answered, ingon niya, angay lang ba di ay kamudawat sa kaayuhan o dili kamudawat sa kasakitan? O dito nag-ingon, og si Job wala nakasala sa Diyos. Meaning, ang pangutan na diha, asa nakakuha si Job og baruganan nga ing-ana kalig-on bisan pa man sa kalistanan. Dili na niya siguro nakuha sa hamubo nga panahon, pero ato nakita sa pagsugod nga mainampuon og blameless and upright ang pagkahulagway sa pagkatao ni Job. Meaning, in all his life, he dedicated his life for God, works, and to obey God's law, and to be good to God, and good to his fellow men. Pero taliwala ni ana, mga katalagman nga dili nimo ma-describe nga nung ni abot sa iyang kaugalingon, yet sa iyahang nasayran, ingon niya nga, dili man ko angayan ani, pero akong saligan nga, ang Diyos nga akong nailhan, nasayod dun siya sa akong kasakitan ron, pero angayan magyud pud ko ani. So he has a question, but yet he remained for the hope, tungod kay nakaila siya kinsa ang Diyos nga iyang ilagaran. So kung ato taon pa rin Dudong, si Job mismo, nakaangkon yung kasakit nga hindi basta-basta nga yan na experience sa iyang kinabuhi. O gani base sa atong lesson karon ato na nakaplaga din nga tungod sa iyang paglaom, sumala sa imong gisaysay kanina, tungod usab ang paglaom nga naka niya pinagi usab sa iyang experience kauban sa Ginoo sa dugay na nga panahon nga iyang pag-alaga diha sa Ginoo. Mao kana naghatag kaniya og tinud-anay nga paglaom diha sa mga pakigsaad sa Ginoo ngadto kaniya. Kaya in spite sa mga pagwala sa tanan, in spite sa kining gisulihan siya sa iyang asawa, sa mga discussions ngadto sa iyang Higala. marriage apan siya nagpabilin diha sa atong Ginoo. Gani ang pangutana din ni Bardudong, unsaon man nato nga sama usab ni Job nga makakita kita og paglaom diha sa atong Ginoo. Panahon sa atong kalisdanan, kausay magod sa panahon nato nga wala tay kalisod, wala tay mga trials o mga dagkong problema sa atong kinabuhi, dili magyud ta maka usay kanang dili masulihan ang atong tinud-anay nga Dili masukod. masukod ang atong kung unsa kataas ang Ang atong tuo. paglaom diha sa atong Ginoo. So unsa man ka atong buhaton karon sa atong kapanahonan nga sama ni Job, adunay mga questions diha sa Ginoo nga wala gyud itubag ba? Wala gyud eksakto nga tubag apas pag-explain na sa Ginoo nga siya usa ka Ginoo nga gamhanan. So sa atong sitwasyon ka, unsa ka atong buhaton ana nga Okay. ma-aplikar po nato atong kinabuhi sama ni Job nga sa sitwasyon nga naglisod ta, magpabilin gyapon ta nga hugot ang atong pagtuo sa atong or kining paglaom diha sa atong Ginoo. Pugani kung atong mabasa ang chapter 1 of Job, hulagway dito og unsa ang kinairog. He is an upright and blameless person in the land of Uz. Sunod, mainampuon siya sa matagtak na nga ang iyang mga anak, pamilya, maghimo og mga kalingawan, naga-offer gyud siya og sacrifice aron nga basig na adunay mga kasaypanan ang iyang mga anak. Meaning, ang iyang
relasyon sa Ginoo, sa Dios ug iyang pag-ila sa pagkamatarong, sa pagkahustisya sa Ginoo, iya gyud na sabtan nga matarong gyud ang Dios ug fair gyud siya sa iyang pagpadumala. Muna nga sa taliwala sa mga kasakitan nga iyahang naangkon nga bisan sa tawhanon nga espiritu dili niya masabtan nganong ingana kabugat. Madawat man niya ang mga katalagman pero dili ing ato ang magnitude. And yet ato nakita nga wala damhanhob nga ingana kabugat, kadako, ka devastating ang iyahang na-experiencehan, pero atong makita nga naa siya pangutana Ginoo nganong ako man nganong ingani man, pero yet deep in his heart nakabalo man ko nga nasayod gud siya. Pero ang nagpabili lang sa kay Hope ang iyang pag-ila sa Ginoo pinaagi sa iyang pagtuon tingali sa kasulatan o pagtuon sa patriarka o pagpamati kung unsa ang gisulti sa Dios sa iya pinaagi sa usa nga paagi ug kato naghatag og paglaom sa iya nga magpabilin nga malig-on tungod kay iyang nailhan ang kinaiya sa Dios nga iyang gialagaran. I think sa mga problema nga ato nagian sa mga kasakitan o sa kapakyasan atong sabton nga ang Dios nga naghimo nato, ang Dios nga atong gialagaran, Dios nga nasayod og nakabalo unsa ang kasulbaran ug unsa pod ang tuyo nganong ato na siyang naangkon. So the best siguro ba dito dong nga atong usab ika-advise nga to sa atong mga kaigsunan karon kung sa atong buhaton. Ato lang tanawon ang experience sa kinabuhi ni Hope. So kana nga based sa atong natun-an karon pinaagi sa pagtuon sa kinabuhi ni Hope. Usab pud ni ka pamaagi nga kita magkinabuhi nga adunay tinud-anay nga paglaom diha sa atong Ginoo. No sumala kay Hope nga ang atong Ginoo sa kagamhanan nga Ginoo siya nagbuhat ni aning tanan aning kalibutan ug adunay sa mga pagkigsaad alang kanato. So adunay mga inspired counsels nga kini makahatag kanato og paglaom panahon sa atong kalisdanan o mga trials nga maabot sa atong kinabuhi. Una dinhi ang nga makita nato gikan kay Isaiah. Atong nibawan nga during sa panahon ni Isaiah, panahon sa ang mga Israelites na sa exile dito sa laing nasod, murag gibati nila nga wala gyoy nakig-uban ang presensya sa Ginoo. Apan in spite nga kana naangkon sa mga katawan sa Israel, si Isaiah naghatag og assurance. Ang Ginoo naghatag assurance pinagi kay Isaiah nga in spite nga kining pahitabo nga inyong na-encounter karon apan adunay deliverance ngadto sa future. Apan ang pagbalik dito sa Jerusalem, it will take many years, no? It will take many years. O dina ang pakigsaad lamang sa Ginoo nga samtang sila nagpabilin dina sa exiles o sa laing nasod, ang Ginoo makig-uban kanila. Dili gyud maghawa ang Ginoo ngadto kanila mao kana nagpabilin sa ilang hope ngadto sa mga Israelites. Gani ang giingon na Isaiah dinhi sa chapter 41 verse 13 na ingon siya, "For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you." Dire badito ato nakita nga bisan sa ilang pagkamakasala, bisan sa ilang pagkadaotan, ilang gibati nga murag gi-abandon sila sa Ginoo. Apan dire atong nasayran nga ang blessing withdrawn nga gihatag sa Dios sa mga Israelitas aron gusto sa Dios nga masukod nga mobalik sila sa pag-alagad kaniya. Busa iyahang saad diha nga ayaw kamo kahadlok kay ako mong tabangan. Tabangan sa unsa? Tabangan nga makauli mo dito balik sa Jerusalem ug kana nga pagsalig sa Dios maditoto naghatag kanila paglaom or mauunta na ang ilang sumbanan nga makaangkon sila og paglaom nga luyo sa kalistanan nga ilang na eksperyensyan, luyo sa distansya o pagkabulag-bulag sa ilang mga parentihan nga nabihag bali sila ang Dios nagsaad nga mutabang sa ila ug kana unta ma-develop o maugmad
ang paglaom nga gusto sayod nga ilang masabtan nga ako ang Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob nga magaluwas kaninyo kung mamati lang mo sa ako ug mobalik mo sa pag-ila nga ako ang Dios nga naghimo ninyo. So kining counsels no nga gihatag na Isaiah ngadto sa mga kapanunan sa Israelites, kini usab angay usab nga maaplikar sa atong kinabuhi. In time sa atong mga difficulties, sa atong mga trials nga atong ginaatubang, mabati nato nga murag ang Ginoo wala na gay gugma alang kanato. Kuwasa nagpakialam. Yes, ato lang usabon. Ato na naon gyud nga ang Ginoo naagyod sa atong kiliran. So ato ta sa kay Jeremiah. Atong susiyon ang Jeremiah 29 verse 1 to 14. Dinhi nagsulat si Jeremiah ngadto sa mga exiled nga mga Israelites dito sa Babylon. Nga dili lamang magwala sa ilang Discourage. Or kini ma-discourage, magwala sa ilang kanang pagsalig sa Ginoo nga ang ilang pag-exile dito ano na yung panahon nga makabalik sila dito sa Jerusalem. O gani naingon si Jeremiah nga ang Ginoo nagsulti alang kanila nga dili lamang mag-loss sa ilang heart or pagsalig diya sa Ginoo kay nga naman Jeremiah 29 kita nato nina, he was in control. Their situation didn't happen by chance. He would work everything for good even in their troubles. Dukang bigyan, he would end the exile at the right moment. So dinhi paridudong kini sumala sa kay Jeremiah nga iyang gisulti dito sa mga exiled nga mga Israelites dito sa Babylonia. Kini usab makahatag usab og paglaom sa atong kaugalingon. Nga ang Ginoo nagkontrol gyud sa atong kapanahonan. I-control niya ang miaging mga panahon ngadto sa present nga panahon usab ngadto sa future. Baydudong na kay kadugang din na. Diri ato makita mga kaigsuonan nga usa ka plano sa Dios ang tanang butang nga natabo sa Israel bisan ang ilang pagkabinag. Dira sa gibasa ni Perituto nga ang pagkabihag dili ingon nga tungod kay gamhanan ang Babylonia o dili lig-on ang Israel nga nabuntog sila. Apan gitugutan sa Dios tungod sa tuyo. O bisan pa man sa kalisdanan nga ilang nagian nga nahimo silang binihag pero ang Dios nagsaad nga uban ko ninyo ako gyapon mong ipauswag dito basta musunod lang mo anako og ako mong saaran nga dili ni siya mula hutay. Aduna ni siya'y utlanan. Ug diri atong makita nga ang Dios may plano gyud sa matag usa alang sa atong kaugmaon ug maghatag gyud siya og paglaom alang sa atong kaayuhan. Yes. So ato ta baridudong sa ikatulo or katapusan nga kining mga counsels nga atong basihan. Ngadto ta kay Paul, no? Sumala sa Hebrews 11. Dinhi pakita ni Paul dito nga ang mga katawon sa unang panahon, babae lalaki, nga kung giunsa nila nga magpabilin sa tinud-anay nga pagtuo, no, dina sa atong Ginoo. O gani sa verse 12, kini si Paul naghatag og usab og kining mando or kining advice sa atong kapanahonan nga nag-ingon siya nag-ingon siya alang kanato daghan tong mga katawon sa unang panahon nga nakaagi sa mga kuyaw nga mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Pagsulay. Apan sila nagpabilin nga adunay dakong pagtuo diya sa Ginoo. Ngayang advice kanato sa atong kapanahonan. The key is to fix our eyes upon Jesus. Okay. Then atong tan-awon ang experience sa Ginoo kung giunsa niya ang pagdaog hangtod sa iyang kamatayon alang kanatong tanan. So kana kung ato kana hunaon ang sakripisyo sa atong Ginoo aron nga makangog kita kaluwasan mao kana makahatag kanato og kadasig magpabilin niya nang dili mabungkag nga hope or paglaom diya sa atong Ginoo for that future nga kaluwasan nga iyang hatag alang kanato. So dinhi balidodong kung wala ka na kadugang din na maadto ta sa next part. Okay. Okay, ato nasabtan karon nga ang paglaom mao kini makahatag kanato og strength sa atong kaugalingon. So, how can we get hope and strength and strengthen sa atong kaugalingon in spite
in spite nga usay mangod kining magkaingon ta usay nga murag okay lang, murag wala lang apan panahon sa kalisdanan diha mates ang atong tinudanayng paglaom, no. So how can we get hope and strengthen it? So dinhi adunay giingon dinhi by knowing and understand the plan of salvation and prophetic events. This will plays a crucial role in helping us to cultivate the hope that help us overcome the crucibles of life. So, but sa lingkod niya, nga, kung atong nasabdan, atong natunan pag-ayo, ang plano sa kaluwasan, ang mga events or kining gisulat sa atong mga propeta, mao kana makahatag og idea kanato unsang mga panghitabo in the future. Ug mao kana makadugang sa atong hugot nga paglaom diha sa atong Ginoo. Ikaduha, ang pagsabot kung unsa ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo siya makig-uban kanunay kanato. Gadto na siya mga plano Kakayuhan pala sa ato. Okay. So para dito dong, Dire ato makita mga kaigsunan nga ang presente nga sitwasyon nga ato nakitaan nitaas ang mga palaliton, mga katalagman nga atong makita, linog dire, bagyo dito, heat wave sa ubang mga lugar ug adunay mga kadaot ug mga katalagman ang mga tao nga libog mga gisunan ug nagaingon sila unsa naman ni apan kung atong basahon ang Mateo 24 magsuunan gi pahibalo ni Kristo nga ayaw mo ka tingala ni aning mga pagkitabo kaya nga ako naning gisulti daan sa inyo 24 verse 13 I told you before these things happen. Mga gisuunan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang pagpamati sa mga mensahe sa atong mga evangelist, ang pagbasa sa atong espiritu sa tagna, maoy dako nga sukdanan sa kusog nga makaangkon ta og paglaom taliwala sa daw malisod nga sitwasyon kay ang Dios nagsaad nga muagi gyud og kalisdanan ang mga katawhan nga muhulat sa iyahang pagbalik. Busa gikinahanglan nga atong sabton unsa ang Dios ka maayo alang nato. He promised nga walay maayong butang nga iyang idumili sa atoa kay He is a God, a good God nga naghimo nato ug nagamuman nato ug mosustain siya ug muluwas siya unya pag-abot sa insaktong panahon. so para dito dong, wala may kitay panahon. In conclusion, ato inaon nga pinagi sa kining pagtuo o kining paglaom nga naka nato mao lamang kini makastrengthen sa atong kaugalingon. And we should always remember the hope we need is not a self-generated desire, but a solidly grounded trust in God's promises. Pwede dong, ay kadugang? Okay, so diri mga kaigsuonan ang paglaom usa ka kinaiya nga atong iugmad aron aduna kita ay inspirasyon kung unsa ang atong maangkon sa unahan. Busa atong ilhon ug ato kining ipaangkor diha sa mga saad sa Dios nga dili gud niya pakyason. So, before sa atong closing prayer, ako pagkabasahon ang teksto nga atong gibasa usab kini kanina nga makita sa Isaiah 41 verse 13. Kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkupot sa imong tuong kamot og nagaingon kanimo ayaw kahadlok tabangan kita. So brethren, ayaw makining atong lesson karong panahon na this week makata og dugang kusog kanato nga kita magpadayon sa atong palagad diha sa atong Ginoo. So ang panahon dili gyud matugot. Ayop nga next Sabat kita mag-uban gyapon sa atong pagtuon dinhi sa atong panahon sa pagtuon, particular sa atong lesson review. So sa pagtapos ako ginahangyo matag usa sa pagduko sa atong ulo alang sa usa ka pagampo. Labing gamanan na mo nga Ginoo kami duol diha kanimo karon og among ibalik ang pagpasalamat ug pagmaya sa imong ngalan tungod sa imong kamaayo sa matag usa kanamo. Nga sa din kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong pinagi sa lesson review. Ginaot pa Dios ang katong mga pulong makahatag og kadasig kapag unsa matag usa kanamo nga kami magpabilin nga hugot nga dunay paglaom diha kanimo. Ginaot pa nga pinaagi na ng paglaom kini makahatag og kusog sa among kaugalingon, sa among pagtuo diha kanimo ug kini makahatag og kaluwasan diha sa imong pagbalik. Ginaot pa nga ikaw magauban sa matag usa kanamo
matag adlaw sa mong pagkinabuhi naning kalibutan. Daghang salamat sa imong panahon nga maayong igtugot kanamo karong panahon na kinamigitugan sa ngalan ni Jesucristo nga amo manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigsunan sa inyong pakiguban sa atong lesyon. Usab, amok kamong ginaimbita sunod Sabado. Ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon dinhi sa atong programa, Panahon sa Pagtuon.